Hello, maayong adlaw mga kamisyon. Nalang ko'y gamay nga mensahe paabot ninyo. At least nga maapil nimo sa inyong prayer. Ang importante magud karon labi na sa dagan sa atong panggobyerno sa atong nasod. Importante nga ma-discern nato ang unsay naa sa atong nasod karon. Pantay baka nga ang nahitabo karon sa atong nasod naay nahimong division. Sa Bible, ang division trabaho sa kaway. Kaya kawatan nga mong yawa, ang iyang trabaho, i-divide niya ang lawas ni Kristo. I-divide niya ang church. Instead, makiusa ang church, ang may tabo niya, dunay pagbahin-bahin. Kaya dunay mga tao nga dili mo angay sa leadership, may mga tao nga mubuhat og mga istorya, mupabricate og mga issue. So, muna yung tendency may tabo. Pero kung wala tayo espiritu sa Diyos, kung wala tayo discerning, marasay, muamot ang dakong kagulyang. Dili na gali magsinabtanay, gubot di kayo. So may nga akong pasabot, ang atong nasod karon is under attack by this spirit of manipulation, spirit of division. Bisan ang church karon doon na division. Mga kamisyon, mangilabot ta nini. Ang akong pasabot nga mangilabot ta dili sa paagi nga pinaagi kusog, pinaagi sa ato ang kaisog, di ni madala kay ang Dios sa pwedeng makahimo ani kay ang kasing-kasing sa tao, unahuna sa tao, gawas nga di nato mabasa. Ang pinaka-importante niyan Dios kaysa may nakakita sa motibo kasing-kasing sa tao. Naay gikinahanglanon nga warfare atong nasod. Nadindan-on nato sa atong nasod ang pag-ampo nato nga hiniusa. Nga Dios magapanlihok mamuhat siya. Nga kining spiritus division sa atong nasod nga matangtang ni maabot ang kasing-kasing sa paghinulsol, kasing-kasing sa pagpailo, paubos, mao ni gikinahanglan. Kaya ang Bible nagsulti, God opposite the proud, but He give grace to the humble. Yan po nato nga unta doon agi kasing-kasing nga pagpailog hiniusa nga kasing-kasing ang confession diya sa Dios nga nakasala ang tao. Hinanglan tag revival sa atong nasod mga kamisyon. Yan po nato ang atong mga religious leader. Of course atong mga politiko. Kay kung ang intention sa tao self-centered ka, ikaw ray gustong mahimong attraction diya, ikaw ray musikat, ikaw ray maportahan, kagulyan gyud may tabo sa atong nasod. Muna nga duol tas Ginoo ato itugyan sa atong nasod. Atong mga leaders na unta maabot nilang kasing-kasing nga puno sa gugma na nagtutok sa Dios ug ingon man kasing-kasing na dunay malasakit sa isig ka tao na walay greediness mahitabo kay kung naay kahakog sa tao mo na sa tao nag-focus ta sa iyang kagalingon, walay pagbati sa ubang tao, walay pagbati sa atong nasod, walay pagbati sa mga kabus. So lisod kayo mga kamisyon. Hinumdumi ni ikaw karon ko ikaw politiko, portahan ka nga tao. Mabuo ra katong kinabuhi. Unsa bay mahimo nimong ligasiya abot panahon kung diya ra ka putog. Kaya appointed time na itong kinabuhi. Now, ang pagdasig nimo nagaig balyo ang kinabuhi. Dili lang ang imong kagalingon kinabuhi sa ubang mga tao. Kung ikaw adunahan ka, kung ikaw politiko ka, unta nga mahimo kang spiritual nga tao, makita sa mga tao nga naa kay Ginoo, naa kay gugma sa Dios, naa kay kinaiya sa Dios. So kung spiritual ka nga tao, meaning ma-discern na makita na sa mga tao na ikaw na ay Diyos, kaya na kay kahadlok, kasing matinabangon, nabaw sa tanan may nangpuon ka, makita nilang Diyos na may kinabuhi ka ninyo. So, kanina lang ako mensahe mga kamisyon, na padayon tagampo, dool kita sa Ginoo nga, mamuhat ang Diyos sa itong nasyon. God bless you, may nga daw.